Pitulaguring. Pitulaguring. Dakpan sa iring. Babae ni Kiringking. Ang dili mabuntis. Basta budol sa kuha. Makaluhaan pa. Ining orasyon na. Tambal sa mga babae na dunay mga sakit sa kalawasan. Akong ayuhon. Basta ilalang kong tuhuan. Nindot sining albularyo tada. Nagibantog ta nga mananambal pero dili mo dawat og laki. Babae ra. Kay tungod sa akong kahigal. Dugay na kayong wa ko katilaw mga babae. Gikan pa sa ulitaw pa ko. Unya karon na ulitaw lang gyapon ko pero natiguang na. Nakatilaw na kong klaseng babae. Tungod ning akong orasyon. Nga orasyon tamiming. Kot sa bugan, simhot sa kinailungan, sudlan ang dili angay sudlan. Tignan rin magpatambal. Kay katong ni Age, sa 60 anyos, akong gitilawan. Sus nilaga, ni si Age pa si nanay. Agay! Bersin pa di kanay. Ngundiya atong, nalukot ang panit. Sus inuok ko. Bana lang masakay. Nakatilaw lang yapong kong tao. Tao mo ito si nanay. Mantag na tambar mga kanang mga lami-lami bakit para mahurot gini akong gana. Kining orasyon na tubod laway kung maguna-una tungod sa mga siksi na umaabot nga akong matilawan. Magpaabot lang kong ang naman ang atong kwarto. Napakoy baboy nga kung ihaw no ninipista. Tigil mo kansi ang magpatambal. Kaya ako pandapiton pamista yung mo rin mo Naw karon babuya tindak ko Dali, dalab, gibaw ka nga. Naglinyab ako nung kayo ang mga tao ng manambala nga. Ibiyaan man sa kunin mo. Sige. Nangihi pa ganita. Ano lang din mapatambalan ka na ko dahil para mabuntis ta ka, makaliwa ta. Love, sure, di ka love ka ng... legit ng kuha na, manambala. Maunay ginudungog karon nga maoy sikat kini sa barangay. Nga manambal di ko nung guys ya. Ang tanan ko ng mga babae ngayon tambalan, maayaw ko kini sa mga balatian ikaw. Nindot hindi na siya love. Pero may talaga mabuntis ko love. Kaya dugay lang bilhin akong pangandoy love. Mao gani kay gusto ba gibuko nga makaliwat ni ang gwapo kay na kong naong no. Kay bawo ba ka mistisahon kaya mistiso ko gamay. Di ang atong anak mistisong unggoy. Kay love. Pila na katuig taon niya, wala pa ko nabuntis. Wag mo rin isudang imo ha. Oy siguro kay pinangita ang maukay na ka. Ha? Maukay na ang kanang mga balatian di hadi. Mabuntis ka. Mag-anak na taduha. Nauulag sa? Sana magdalita kay. Linya-linya ra ba kuno na niya? Naay priority number ka kuhaon. Sige, tara. Dong, may ka nang manambala. Susday, idungog nagmayo gid nga. May kay kamo tambal na kay abin mo kung sano. Ang katong mga wala pang duga. Dugo na niya, magdugo. Nya mabuntis ko. Mabuntis kay kinahanglan gid nga. Tagaan ta og anak kay abin mo kung sano. Nauna ako no, ang akong pangidaron. Utsinta na. Ako si Tita Inoybi. Mo lagi. Papajutay liwat. Mo lagi mo kinahanglan kay lisod kayo og makatiguang ta. Isa may report niya sa tong wadre. Mao jud na akong gipangandoy makaanak tang duha. Nya ang problema lagi og pikti ba jud ang tambala na. Kinahanglan lahoson daw nito kay lisod kay maglalis na rin ang duha. Nga wala pa ta kasiguro kung sama. Dugon ba ka atong atuon to ang albularyo. Diba? Tana. Ari kay ako kang patambalan. Tambalan di ka kay burog na likoy gid imong utok na. Wala man ko'y likoy, oy. Sos. Mangkuan ba man ta? Maghimo pa ta, bata-bata ba? Nawa lagi nalikoy lagi jud. Ako gid siguro patambalan ko na anang main laki nga Ikaw gidungog-dungog. jud unda Manambal ko magpatambal. no. Kini si Totong Tuksok. Sus. Problema kay putir ba daghanang tao kuno na. Sige ka, saba ba? Maghimo sa tabata. Sus, wala gid porte gid pakalikuya na gid. Katong gihimo na tugod. Wala, nausam na gid ang imong pangisip. Tara. Ikaw ako patambalan ipatambalan ha. Di pamakyat naman ko sila mo. Wa pang gini ampot ng mga customer para magpatambal. Di na ako kat-jer-jer ni ron. Ayo. Hoy, Tayo. tay mayong hapon tay. Oh, what's yung problema? Kanang anhig lagbi nimo kay tungod ani problema lagi na mo sa akong asawa lagi in taon. Ikaw mo Hoy. Magiitan nga manambal diri mo nga. Ano sa katambalan nimo? Ang problema ka ng tay, mano, Tatay o nga. tay ka ng dili ko dugon ko ka nang di mo tultol akong dugo ba niya. 3 months na ko
tigdugo na ako 3 months, aside, 4 months. Di ka lugon. Oh, ya, mabitaw dili ko mabuntis. Sayon ra kay na. Basta di ka mubuntis ra ka. Pero kinganlan nga matambalan ti karon. Lingkod na sa diya. Lingkod na sa diya. Kay magpaabot ta kay kamuran do ka. Din ako mada pag tambal ba sa alang-alang. Paabot sa tanggay kauban. Kay person ni siya. Ayo! Ay, Anang, ikaw si, nung mananambal boss. Ako boss. Tutong tuksok? Tatay tugtong tugso. Tatay di ay. Sa problema ning mga asawa. Na problema lagi ko ni kay wala sa ni siya duga. Wa ka. Sus, pare-pareha na po ning usa di ay. Okay, Pero anak, Ganahan ko mabuntis. Tay. ganahan sa kagyapon mabuntis. Kining itsura magpaliwat ka. dili. Aw. Pwede na sa kuha kung ganahan ka. Gwapo akong dodong. Okay ka. Ay, sorry. Ay, sorry na boss. Nadani lang ko sa kanyag si mga asawa. Lingkod na sa mo dito kay magpaabot patang ko sa taman nga botulo mo. Oh, Sige. puro magkakagano. Ayo. Boss. Kabaan. Kabaan sila. Tawa pa Ay, hina na mo diha kay bugkat man kay mga kag. Gaban, tambo kayo. Ang problema mo. Loko. Ako na kita rin pa. Tambalan ni mo. Nung kay, murag, nausab yung mga pangunahuna. Ha? Nausab yung pangunahuna ni. Daliso sa dinig. Daliso niya ko to. Mao gani. Na, kayo to kuya. Na kayo to? Oo. Ama ron. Naabot siya. Naano kung sa'yo utok ka mo. Ikaw na, Sige, to, sige. kuya. Sige, lingkod sa diya. Unsa ni kuya, nindot lagi. Ayaw, kini ka pa kay masung na mau kini amo kini ko to kay lipstick nakatag. Oh, naiyahan mo nang giwales kung Nindot nagbuang man ni niya baba. kayo. Sige. Hoy, una ka dali. Dali. Kanya sa abot ni kanong. Ay, kanang kuya. Paabot sa sunod ha. Ay, nani siya gamay? Sige, dako. Dako. Sige na para nga. Lang tao sa mga. Dali. Sige, ligod sa. Chocho. Abot sa una ka. Ha? Dili pwede nga musunod na lalaki dire. Kay masuhong inigtambal nako disturbo. Papuyo diha. Sige, laos Day, na. paglangasay. Ay, hindi pag ay kay masuhong ni. Oops. Tambalan ka na ko asawa. Day. Day. Mao na magkapakursa. Sa imong sakit. Ay! Day! Ay, salat yan. Aliw ka. Hindi mong pangandoy. Natuman. Day! Ayaw ka day. Okay. Day. Itambalan ka day. Ha? Tambalan ko. Tuman sa mo. Oh, maayo na ka day. Maayo na ka. Lingkod sa dito. Ha? Ayaw na. Lingkod. Ayaw na. Next! Sulod. Kita pa daw ako daw. Ayaw na ka day. Here. One. Ha, tami mo. Tambok. Ay! Away ko! Ay! Uy. Pagkita mo niya mong bahana, din ma'am. Ayaw. Ayaw pwede lagi buson. Pariha ato. Kay masuhong ang akong tambal. Diara ka. Yan ako, pao. Kaya ka po. Mua. Parang matutun ka. Ayaw, basta. Ay, pwede tama. Sige, hawa sa kong orasyon. Aniya ka. Day. Sukol ang wala berdugon ka day. Kuya, robot ka kuya. Sukol ang wala day. Parang dugon. Ana, dugo na day. Tambalan ka na ito. Ano ang bukan ni? Ibawa na to ron. Bos na. Kaya na ayaw na ka. Ayaw na day. Dugo. Ayun ka, Bok. Sige. Kumain mo ng bagong. Kanang next. Mura magnahugsan. Ikagay. Unsa na next kuya, matakaon na kuya. Kanang makaon na rin. Makakaon na. Kaon ka ko. Normalon man siya, no? Sige. Sunod na ko na. Ayaw na lang lagi kay masuhong nga na laki. Di ka sana mo sa tambal mo ba? Mabuta Kaya ako rin bahala, ha? Uy, hindi ko sa balik. Pagkakambal. Yung sa pagkakambal ay. May tambal. Ano ba ito? Nay! Ano ba karoon tao? May nagnabot ano na yung gawas? Hawa na, karoon na.
Ay, gawas na day, ha? Huwag na maulit. Karang tabuan mo. Okay na dahil. Darong. Anak sila ay, ano? Dong, lami kayo, dong. Natugod, nagimuta balay-balay sa tuwa. Natubo ko ni mo pa, natugod ka na ba? Jesus, Jir! Kayo, Maulit ang tabo. Siya. Daot na imong pamilya. Di ka sa imong kawan. La, daot ka po yan. Bay, dijirjir pa mo ni mo ng bala. Tugaan mo! Ijay dong, pero yun sa mga sila. Ihobo po sila, kita ko bangag ay. Sila, wala sila Ay, tanaw. hapay. Itugan. Love! Buwangin niya. Love!